Okay, dili nga mahina tumagawan si Mayor Insi Croa sa lungsod sa Aluran, Misamis Occidental. Labot sa mga update no, sa mga lungsod, mga projects o sa kinatibukan sa peace and order pod ato ilakip sa mga pangutana. Mayor, may adlaw ko. Mayong adlaw ka ninyo. Salamat sa inyong pagbisita. May adlaw labi na sa mga katawhan din sa lungsod sa Aluran. Mayor, by the way, kumusta nga atong lungsod no? Sa Aluran, dili nga mahina. Kaloy sa Ginoo, maayo man, peaceful. No? Wala yan mo'y natala sa ato ang police station sa mga panghitabo. Ando na yung mga ginagmay, mga vehicular accident lang. So, tanan sa kuan peaceful ang Aluran. Oh, okay. About sa kining nasayod ta no nga hugtanon gyud ang kampanya gyapon no gisuportahan gyud nimo kampanya batok sa illegal nga droga nga di gyud masudlan kining mao nga lungsod, Mayor. Oo, no. Ado na tayo kabalaka karon. Kay maagi mo action og sulod. Naagid Action balik ang illegal nga droga manang ato ginang gitutukan og kayo kauban sa mga barangay kapitanis, mga kapulisan. Ato nang gigastuhan personal na nga kwarta aron pagbantay nga nga dili nakabalik ang illegal nga droga din sa Aluran. Is it local chief executive? Do ba kay directive ba from the chief of police nato no? Nga unsay mando nimo nga medyo nabalaka man ka no sa pagtaas sa kaso sa illegal nga droga diri sa Aluran. Gimanduan ginako sila nga ang gyud bantayan gyud kayo. No? Kuan sila mga asset nila. No? Gahatag ta og gahatag ta og mga allowances sa ilang mga asset. Kung naay ilahang makuha, mapalit ato ang kuan gaan na to og palipay no hantod sa ilang pagdakop. No, naay ganti nga makuha reward nila nga mahatag na to. Okay, doon na kay reward system sa police from barangay to sa Gikan PNP. sa asset, gikan sa kuan, gikan okay. pa gyud sa civilian mga Civilian. Oo. Nakisay makasumbong nga Kasi positive. makasumbong, Dapat. makapalit lang, makakuan, tagahan ako 5,000. No? Dayon, kung successful ang operasyon sa police, tagahan ako siya og 20,000. Para wala gid mo kuan, wala gid makasulod og balik ng illegal nga tuga. I see. Okay, so pero sa doon na siya resulta na. Dubay-bay na ba ang imong naatagan sa inyong reward system? Usapa. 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 Karon nga tuiga. Oo. Okay, so sa imong pagkuana ni nga mahugtano ninyo nga inyong pagbolitor ani ning Hugtanon yun. lakip na sa mismo gyud sa grassroots sa barangay. I see. Okay. Mayor, wala ba po hulga sa insurgency na sa gobyerno? Ako lang sa Ginoo wala na karon. Maayo nga to ang kabukiran karon mga katawhan dito wala na sila info nga na mga nang labay wala na gyud. Peaceful lang gina ang bukid. Pero napay coordination na to sa kasundaluhan na to sa Bukid, Mayor. Tayo direct na nila. Monitoring. Napoy ato ang mga asset po diya sa bukid. Ang mga tao na to manukan man. Hindi naman pare sa una nga maghilom. Yan sinampungan. Nakita sa una. Sinampungan, Rojas, Macubon, San Pedro, mga bukid-bukid nga mga barangay. I see. Okay, so, ano ko Mayor, no? Kumusta man tong mga katawhan na to? Labi na to sa kanyan nga napiktahan sa Shareline o sa na may kahimtang nila karon o sa update, no? After sa pipila ka bulan, human atong nahitabo. O sa na may update nila, Mayor? Ang naka-recover na pod, no? Natagaan na to og mga ayuda, no? Ilang balay, napagay wala kabalik sa kuan. Napay sa evacuation Napagay sa center. evacuation O sa may center. rason nila, Mayor? Nanon na sila niya? Wala sila yuta nga kuan. Di na po na to pabalikon sa ilhang gipuy-an kay buol kayo sa Hazardous, risiko kayo sila. suba, dagat, no? So atong gisuportahan karon pagkaon, no? Atong gipangataan pag pundo para magama silang balay nga basta kanang igual lang mapuy-an gyud nila. Okay.
Mayor, kumusta ang ato mga project sa atong barangay, Mayor? Padayon. Padayon ta og kuan. Labi na sa atong mga kadalanan kay mo ni ato problema. Kuan, kulang pa gyud og pundo. Ana ni kamuta. Kuha resources sa dili sa kuan kay pila ra mi ato ang IRA NTA. No? So ato ta sa mga national agencies nga pangayo og mga pundo para pagsiminto sa atong mga kadalanan. Katong sa Pilong, apil ba to sa kang gobernador, no? Pilong? Pilong ko, ano? Samora. Samora to sinapungan humana. Kining sa Pilong na po. Aron na naputay kuan kanang wag na mosulod og sa kan sakyanan kanang barangay Ruhas, no? Ato nang isugdan og simento karon kani makubon nga sa una ginganlan nila og barangay Sinaad kay manaad ka og di na ka mobalik. Karon na nay gihatag sa atong gobernador sa atong congressman nga 30 million isugdan na pod. So padayon ang ato ang Muro tayo ginagalabayan. puhon-puhon mo rin Ginoo. Pero alang ni mo, Mayor, di na lisod kay naaman atong mga sa provincial government o mismo sa tuang distrito. Di alang ni mo, di na lisod pagpangitaw pundo sa mga sa national government anang unayanang pagpasemento sa dalan ninyo diya. Ako di na natin maglisod kay align na ato mga proyekto sa probinsya sa congressman. Mga atuan na lang pagkuan na lang prioritize sa mga proyekto ba sa di man pud madungan tanan. No? So salamat ni gobernador ni congressman na Jason nga sila tigpangita og pondo dito sa taas. No? Nakita mo na, Mayor, nga, kanina mong merkado, murag, dapat kami sila ni. Apit na po mahaman next year pa na siya pero by December basin yung ang kontraktor nga mahaman na. Dako ba na budget? Kailan na budget na, Mayor? 90 million 90 million. So, expected na mahuman December siguro. December Sa- this year. This year. National budget na, Mayor. Dili sa kuan na loan na to na sa kuan LGU. Kumusta, Mayor, ang mga tourist attraction mo dali sa Dili pagkaayon natay propose nga tourist spot sa baybay na agian po atong baha daot dayon ana ba. So balik ta sa uno. No? Atong gi-restore ang mga kadalanan na pod kay kuan naman diri ang ato ang natay si pito ka waterfalls pero puro solidaran. Okay. So, muna yung challenge ninyo ron, bro. Mga challenge na mo karon yung si gobernador. Nakamot yor kay Pidwaan Falls sa Donbik di gina masudlan og tawo kini sa una karon bibo na no? So ikamot ko ta diri Kining sinampungan, murag nindot po na sa ano? Sinampungan o Balintonga before Sinampungan na ay falls. Unsa man nga mga falls, pito, sana nga mga barangay. Manamong na inabuslot falls is Manamong diri sa Ruhas na San Pedro usog kay tubig na diri sa Balintonga. So manang Toril na Atay Falls. So, nindot na siya i-develop yun. No? Wapo yun, Dalan no? lagi kulang. Dalan may kulang. Pero posible ba mabuhatag dalan na sa inyo lang? No? Yung si gobernador, posible yun na kay Juan. Malagi ito yung giingon nga sa Pidwaan sa Donbik. Wagi ka na, di ko na mulisod, tao ko na musulod dito. Pero karon nga, dalanan mo yun. Pero lanto ni mo, kung mahatagan ni dalan, makadugang ni sa tourist spot and sa makadugang. ekonomiya po dito diri. Di ba? Makadugang kay, nantuon yun na, kay wapo man kay Bio. Wapo Bio. Ang dalan, tirin sa dalan niya, mura po bagyo ba. Nanay dalan sa Paros Barangay. Ang katong sa falls may wala. Padulong na sa falls, may lisod pa. Pero kano sa naka na mo target ana mayor kano sa ana ganang pito ka mga falls. Dili pa na ako makakuha ng target. Ako alam, yan po, nagis ginoo kay dako-dako kay nagkuhan. Budget, dako pundo nga, kuhan. Okay, so, Hinay lang. okay, so gawas ana unsa pa yung mga kuan ninyo diri? Gina-develop nga mga tourist spot ninyo. Panahon ni former Governor Kuan, Leo Campos, gideclare man niya sa
Miss Oak, dideclare niya ang Aluran kaning Tuburan Conat nga the best nga dive site sa scuba diving. Kani siya siging anhin diri sa una o na kita po nila sa ato ang director sa Department of Tourism nga maayo gyud po nagka-dive na po sila. So manay ato ang gina-develop karon og balik kay ang dalan nadaot. No? So kita po sige tang ingon nga lami ang ato ang website pero wa po ta kita. Unang himpalit po ta og scuba equipment. No. Isa kung sa kadako na to, mo dive po ta. Saan yun? So kita yun na to nga maayo yun, no? Dami na nikabot mo sila lom, lami na dili ibalik kung tunga kay dami kay view dito sila lom, isda nga waka kita sugad. Corals, terrain sa kuan, na wall, na ay sa kung sa nga kuan ba? Diya sa Kita gyud siya. Oh. kita yun, makita sa mga diver nga dito lang kay usara ka kuan mo tan-aon daghan siya o makita sa Ito ilalim. matandog sa baha niyo. Wala laan man. Layo-layo siya. Ang dalan lang padulong dito. So, ang inyo na, i-develop pala ninyo mismo ang padulong. Parang, beach pala sa padulong? Oh, beach na sa Tuburan. Tuburan. Tuburan Conat. Okay, so, Dirita Mayor sa mga incoming activities niyo sa ang fiesta September 24. Actually, wala pa may naka-meeting sa committee sa Pista Celebration. Pero sigurado na nga ay mga activity na to nga paghimuon, no? Di mawala ng karon wala na may COVID. So, naagid tay Miss Aluran, tourism, no? Presentation sa mga nagilain nga mga eskwelahan. O street dancing, na siya. O live band, na mawala na, pabibos mga mataon. Ayaw to mga national one. Kini atong kuan, Jim, murag kumulo pa ng tawanan. O mga na itong one by face ng pagtrabaho. Ano, gama na natag munisipyo ang gym pamahuman. Ano yan. Ito lang ipanagamutan nga mahuman kay para makumplito ba. Magamit na pero napay ginagmay nga pintal. okay. Mayor, mutana lang ko, Mayor, no? Kay, nakasinati naman nataog katong sa epekto sa Sherline. Usa ka andam ta kanuna no ang MDRR sa Aluran in case dunay mga hitabo nga nanay gyapon no hindi makadikayan. Usa ka andam ang ato ang PDRR ikaw man gid mismo ang chair so sa PDR sa MDRR no Municipal Disaster Risk Reduction and Management sa Aluran. Usa ka andam ang ato ang MDRR. Gumikan sa atong mga kaagian disaster daghang nakatunan. Kami sa una award mi sa kalasag kanang sa disaster nga mga plan no? Pero pagka abot sa kuan nagka-problema yun. Kalisod gyud puliki. Oh, hulikit tungod kay grabe na mga buto. So karon na sa mga sipyat na to atong gi kuan atong gi plano kayo improve na to. Malitag mga equipment, sakyanan, kaning responder, atong gidungagan, Pambot. o rubber boat na atong gipang purchase. So, tuloy Ginoo karon award di maghapon ta sa kalasag. Nahayapon. Maghapon. Okay, so lakip na ang katong gina-establish nga mga evacuation center in case Oo. nahitabo. Apil na sa So daghan taog man, daghan ta nakatunan ato nga miagi nga disaster. Atong gipang improve karon. Okay. So, kini ba sila katong napiktahan na naman to sila yung nadawat ng mga tabang no? Gikan sa provincial government and sa municipality o Aluran. Naman to sila. Sige, nadubi-dubi na kaning uban pero kulang-kulang pa yun sa panghitabo o imuhang kwintahon na ay mga balay nga was out yun. No? So, padayon ka punta. Padayon ka punta ka pangayo o assistance sa DSWD, sa region, sa national. So naapod sila mahatag. So, nabati nila ang tabang dun sa government. Okay, Mayor, salamat no, sa igayon na kaubang ka na mo. Siguro ba siguro ka additional information nga bot nimo ipabot nga wala na mo na pangutana nimo nga bot nimo ipaabot sa kagid.
Wala na, ako alang nga kanunay lang kung pangita o mga pundo para sa kayuhan sa atong lungsod. Ang ako alang ihanyo sa mga katawhan. Labi na sa lungsod sa Aluran, atong ampingan atong lungsod. Kay kita ra magimamuyo dire, no? Anong mahimo sa mga lugar. Anong dili na ito mahimo dire ang pag-amping sa atong lungsod. So, makaingon ta nga na taga-puyo sa Aluran, makaingon ta nga I am proud Aluranon. Mayor, papas lang po naman, pamuta na Mayor, sa agriculture, no, kining pangadaman lang El Nino, and mismo sa LGU, doon na ba tayo mga pagpangandam niya na usap? No? Ang giandan mo to sa LGU, gaan ta sa provincial government, sa programa ni Gobernador, na libre ang land preparation. No? Sa karon dili pang makuan, matubag na ito tanan, nakita natin akong problema sa ato ang irrigation dam. Nga total was out yun. Mana nga ato lang inahinay karon o ayom-ayom, no? Nga makatanom ang mga uma sa Palay. umay. No? Naapag yun, part nga, di gid sila katanom. No? Ngita ito alternative nga kung sa'yo matanom nila, maisba o mga gulay. No, mana nga napatay sa gubangon sa rice farmers. Pila ka na na igo niya? Din ako makuha na sa one record sa agriculture. Nasa dako-dako na kay duha magud ka irrigation dam nato dire. Duha ka irrigation dam ika tulo ka association na usa nga digid masudlag tubig. No? So lisod yun siya. Pero ato padayon atong programa libre tanan abono hangtod sa kani last karon nga mag-harvest libre na sila sa harvester. Sa DSWD kaya pa sa Di sa LGU. Sa LGU, local government o sa province. Mag-ani ka, wala na kabayad sa kuwan. Sa province. Harvester. Harvester. Saguto na sa kuwan. Atong kuwan ang krudo. Dayon ang operator atong ikuan sa isod ato sa GO. So kitagan ko pagtagan Ang ato lang kuwan ang kakugi ng gismong uma. Kalagyo no. Ang ganigol sa una kay mahal ba yung kuwan? Bono. Ang Pesticide, kakugi- apel bono yun. Wala may pesticide. Wala na ito encourage magod ang farmers nga mag-pesticides. Ilahan na po na gusto sila magbomba, ilahan na na. Bono ra. Okay. So Mayor, thank you. Sige, salamat ha. Thank you, Mayor.